Hi, bebe. Ga-practice ang amon bata ka massage. I-cupping na si lolo na. Sige doon. Okay. Sige doon. Wala to imo nga kap. The first thing you are going to do is apply oil massage sa likod. Enough, bibe. Tapos, pagyan mo, anay ka. Easy do lang siya kay may natawag da. May bomba-bomba para ihigupon ka. Kakap. Yeah. Imo nga panit. It relieves muscle tension, ga-help headache and kung nagaubo kita. Tapos hindi pwede magpa-massage ang nagabusong may menstruation kag mga babies. Hindi pwede sa cupping. Okay. It relieves stress. Okay. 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 Baby, tapusa doon. Butang higupi liwat. Higupi liwat. Tama kan? Oo. Tapos? Kinailangan tsaktuhan lang kidya pagsaka na hay. Karon kung grabe ang pagsaka na, grabe man ang effect na. Matama siya kaitom, kag may tendency nga maglagob ang imo likod. Namin tsakto lang. Go, bibi. Dugangi. Diba? Nabudlay yan, ganyan ang mga bata. Tama kan? Okay. Sige pa. Ya pa? Dugangi. Hinay lang, ano daaman? Ya. Dia. Ay pa. Okay. Practice lang. Sige pa, tugangi. Okay, enough. Yan pa. Kag namin isa kung before mo study, i-rub mo anay ang ano. Panawon mo anay ang cup sa likod. Iya. Tama kan? Okay. Di ba? Ang good press ka chow. Okay. Ya mama. Yo. Oo, sige na. Partner sanda. Okay. Kagya stay sa likod naton, ano lang, 10 to 15 minutes. Kay kung makakasobrahan, gaitom gid ya agi na nga daw lagob nga. Sige ka. Tama kan? Okay. Yung space yung ball mo. Okay. Yung time. Amo to gani 10 to 15 minutes. Yung Tupid to space gangi yung don. ball mo. Ha? Space yung ball mo. Dugangi don. Okay. Ya. Nay pamutang-mutanan. Left and right. Tapos sa mga mamuscle nga parte, dyan yung ibutang. Hindi na magsaka. Be, Kasabad, malabot mo mga bula. Dugangi. Tama kan?